Hi guys, maayong hapon. May hapon guys. So naadre si Bintoy guys. Daw siya na nagdala sa motor. Di ka malain ni Bintoy. Driver na gid ni si Bintoy guys. Sakay ko noy. Sakay ko, makadaog ka. Kadaog ang motor din. Nakarga na ni mama pa. Ano man? Dili. Di ka pasalig. So ni mo pagkakuan kung di ka magpasakay. Magpasakay gid ka. Bata. Mga kuan pa ni sila guys, tumutuon pa pag drive. So ngayon guys, nagtapi si Alan. Alan. Pait daw yung kape. So atong tilawan. Pait day. Why central ang kimong kape otek? So ngayon guys, si Alan nag-layout. Layout ang tawagan eh. Di-extensionan ang para diskanso. Kay gasulod ang baha. Gasulod ang baha. Bitaw kung magulan siya guys, musalid. Namay itong na siya extension. Kay aron dili siya makakuan. Magsalid kung magulan. Kay katong kusog kay ulan, nagsulod gid siya. Salid kayo kay mubo man kayo og awel. Mubo siya og awel. Nang motong nakaplano lagi nga extensionan. Tutsada sad ang balay nga na ay diskanso. Diba? Kaya naipahuwayanan. Naipahuwayanan dayon pag kuan. Mapahuwayan dayon kung nay mag-abot. Nana siya haligi. Basta-basta yung haligi guys. Ito na yung kahoy. Ganit long. Ito rin niya sa sapag ko ha. Na yung haligi. Duha ka haligi. Duha ka haligi. Duha ka haligi. Duha ka haligi guys. Kaya dani man dayon sa tapot. Oh. Dili man dayon sa isa. Gitungod na po niya sa haligi dana. Mano kami sa likasukan ang kapisin patay lang kada bangon kailan. Silos ko kuha balingon sa gusto. Kailangan ni maputungan ang sanmarang. Baga na ba siya bunga o? Wala ibunga. Ano siya uti o? Tapos gidala na lang niya diyang kape si tatay kay. Wala. Tonton ni guys, tonton. Kanay. 100 na niyo kung lang. Reklo po. Ha? Oke, ay, begini deh, nenek kok, di dalam nggak begini. Lugar dulu tapi dulu Bukit siya. sa una din sa tig-tig. Dito sa paggamot na ilaw pinalibugo. Yan ko. Magsugod ba ng pag-strip ko? Starti na ilaw. Yan. Labi na. Pagapon. May mahigis ba na sa'yo? Pagi. Ikaw siya, tagin niyo ta. Ha? Tagin niyo, rin mo Asa yung pangalan? Anak. Ano ba?
Saan pa? Terus ang minsa, ayaw tumuni. Toy, ano, Toy? Rotate, rotate, tuman, buhay, pakuan sa pakiliwa, pakanan, dayon. Ambot. Side up, down. Side down. Side down. Pauli daw ka, Toy, kaya pagbong na daw mo. Toy, pauli na daw ka, kaya pagbong na mo. Ano ba ito ko nito? Alert, baka mo lang. Ano ba ito niya? Pagkakuan mo daw dyan, ano daw isa? Kanuot? Ano ba? Ayaw, sayang. Lai. Hmm. Ay. Washing-washing na yun. Yang ipanitan ang kahoy, guys. Di na po na siya nagsinagbot.
Parang hindi nakabot. Mama. Ayan. Mama. Mama. Ninong. Itulog ang ligi dari. Itulog ang ligi tulog. Puwas ka dari sa layan. Makpet pa na din na. Tulog. Nakataod na ang kuan guys. Yang haligi. Nga ugma sa lagunting na lang po dahil ihapon naman. Sa lagunting po dahil na iyang taod. Mangita pa siya kahoy guys. Ay manguha pa siya kahoy sa kapa. Si Doydoy nakiwas Doydoy sa iyang pangkal. Sibig pagdungog kahoy. Nagkalat-kalat si Alan na ni guys. Isda guys, so nagpapalit taong 1 kilo. Dagmay na bansi. Ato yung hinluan. Ang bansi lang yun guys. Tagaan ko na itong papa ni Alan. Malis. Nasunod na guys. Ito sa nihatot sa papa ni Alan. Wala pa din magsito. Ikitas pa nihapon kasi Alan na niyog to. Magprito ako guys. Ako yun ako. Gaon. Nagluto pa ka! Nasagin. Nagutan lagi ka. Ay, ako. Ay, nagutan ka ng ka? Nasagin. Wala. Pinaglata. Tapos, gikwaan ang linata nga bahog sa baboy, di timplahan na. Ah, Yan, kuha ko. Dugang eh. narato ko lang tiya. Ako lang 100. Salamat dugang eh. Kanira isa. Naglata na siya sa nangka. Kasi dahil nagkuan, kasi dahil nagtubong. Lang namay nagsinggita nga isda. Dayam sa lan papalit ko. Nagsunuram itong nini. Ha? Nagsunuram nini na baklay. Karan? Oo. At palito sila sa mantika. Otante ko. Wala. Nagsunuram ang baklay. Oh, tawa ka. Ay na. Hmm? Ay na. Ikaw na bago. Ang alan kayo man ang yugto. Yung sa pagluto na kayo, wata na yugto. Ikaw ka na yugto. Ano na gano'n? Dito mo? May utang ko. Pagdula. Ay na. Ito ganahan din mo silang ka. Isa paano ka mo? Nakakuha mo ko lang sa mga sa kabuo.
Nagbuutan nga pa si Mercy ganina na. Ako ko kay Dalon, iya dalon. nagkuha ko dito sa kuan. Da, nagawas pa siya. Ilugang ko dito sa... Kuha man yung iro, manok, ay iring. Dala na. Ano yung maluwag gani? Ay, Araw na ito pang pagkala na oh. Dala na. wala dito. Bana dito. Iniyat di ay. Ako na tumbukog na nakabukog ni Mimi ganina sa buwan. Ko, anak kadak ako. Tignan bitaw nga pagsigop sa baw di man kaon sa baw isda ra man. Lakas ya. Ipapano ko sa nangka nga lukton. Nabukog man siya sa nangka. Amo to nakagawas ang bukog. Ah. Dahil naman tiko kaay sa luyo sa tubig. Laka ni siya sa nabukog lagi ko na eh. Tiko ga. Dala na lang na imong kaon-kaw do dito na sa inyo pagkaon-kaw. Ako siya gipakaon sa nangka. Nabukog man siya sa nangka nga lukton. Nakaluwa niya ang kuhan. Napa mo ka punta? Ha? Napa mo ka? Kanira, ako rin po na ni magkaon. Salamat! Narang mga kagwa mo. Tabaklay ni isa na. Di pa baklay, gid. Baklay na wow. Yuban lang. Salamat, Anite! Oh, isang lang mo man ipasok kay ng bata. Pagagana man. Silang lang. Kabugat lagi ka lang. Gatag ni ang kulit sang. Hanggang mami ko, no? Naman si mami dito? Ikaw niya. Plum. Ipatubong siya. Ikuan daw. Karon ko daw na kagabot. Yan ulo ron. Salamat sa kaimong kuha. Wa man nakadawat sa papa tong pag tinghatag. May gani kay gipadala. Ito pa yun ito. Ito. Taon na to. Kaon ba daw ka? Me. Otan. Nangka. Bulad. Me, ulan me. Ulan me. Palit kong uwil o toyo. Nihapon na dahil sila guys. Nakadala po kong utang. Ibutangan og grabo. Abi na ko sa nangkangan, butangan sa grabo. Galabo, kalabo. Ano na siya? Mami di ay. Patubong to siya. Nagapit siya lang isang. Malapit siya. Hasta si ate wa matagay. Iba na siya, Ning. Imo lulos si Kuan dahil. Oh, siya na. Dila na. Ang buang ito. Dalas, bugas ilo. Sining, wakaila si Chang nimo. Ning, nabalhin mo ngalan Ning na. Aglis ako. Ano yun sa kanang dyan. Pero okay naman. Kaya naman. Gamihin. Pag na si Alan guys, kay gigutom na daw siya. So naratong prituhon guys. Kapag ko na niya mahaw. Ako niya po. Wala siya nyugto. Wala ko timan na yatik. Naratong giprito guys. Sa atong giprito guys. Si Mimi nagkaon na si Alan. Riluna! Langlan! Kaon pa guys. Ha? Ako na yun. Sakit ako nito. Sama na yun. Hawa diya. Magpagkaon. Pasalindot sa plato niya. Hindi ka magkaon. Magkaon ko. Hawa diya. Isa ko plato na din. Ay, bugas na din. Ay, kasi ka makagin na. Kinaorder na yun. Nay. Natugon yung pinapod si Lola. Nga. Marites kami. Kita na sa kududo ko mata. Kaging man na pang pinarito guys. Ikaw na din si Manoy. Ito na. Mapat na na eh.
Anay, kau lang, Nay! Ano si Manay mo? Anak, ilang ko. Nay, di wala ko kainin ko. Kailangan ako magpalabot ng nipo, Nay. Yan naman. Palagay ang gato sa Medina, Nay. Palagay ang gato sa Medina. Ako saan sa Medina. Ako mana, yun. Kami na ka magkalong isda, Nay. Ayaw Ay, na. isdam niya. Dami magkaunog katungkuan taas, nagapilit sa kamo. Magpapos, octopus. Dami itong octopus o buwang. O crab, lobster. Ito rin Yan yung na sa langgit. Bibay, guys. Ha? Di ba may Naman. Ganun dula. Hindi, sa gabi, ano sa yung gabi eh? Nay, ano sa yung gabi eh? Magkahamo na? Nay, magkahamo ko na gabi eh? Huwag niya na si Manoy, nagkaon nga, nagkaon siya kanina. Ang init na guys. Hapon na siya niyod to. Ano kung magkaat tumigina na? Ito po sintro, Nay. Yan nga ito. Ako anak ko, akong kuhaan. Basta akong nagkatong bakit. Mag-practice ko sulat sa kinatay. Kapila ka nagbalik dito, karon ba ka nakadumdum? paglibog si Lula? Magmanyita ba siya sa lugar o di haapi ka? Pag di na lang sila kay doon. Hindi rin ba't di ka ugma, Nay? Nay. Diba? Kabalo. Ah! Hindi di na pikas. Uy. Hindi di na pikas. Dulo siguro yung tip-tip. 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 Step. Diba? Hindi, Mami? Nay? Lulo. Tani, lula. Lula ni Steve, lula niya. Doon na kayo. Di na lagi ko, Ma. Ito lang yun. Manatakaon guys. Nagato ko sentro ba? Pabalik,